Live gikan sa Bukirang Barangay sa Kasili sa konsolasyon sa Amirang Subo kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausap pagipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Karong adlaw giluwatan sa Korte Suprema ang usa ka makasaysayano nilang desisyon. O kini maong desisyon mahimong subli-sublio ni gamito ni sa o maabot nga katuigan. O lantawon karong adlaw sa mga tinun-an sa abogasiya nga usa sa labing makahuluganon na bahin sa atong kasaysayan, labi na sa pagpatigbabaw sa rule of law, labi na sa paghubad sa atong 1987 Constitution, o labi na sa pagsubli o pagsubay sa mga lagda sa impeachment. Kay karong adlaw, ang Korte Suprema ni hatag ni pahamtang og dugang panginahanglan sa impeachment. Nga kato atong karaan na pagtuo nga ang impeachment eksklusibo sa House, ang impeachment trial eksklusibo sa Senado, karon ingon ang Korte Suprema mahimo silang mangilabot. Mahimo silang mutuki sa pipila ka aspeto sa impeachment process sa House o sa impeachment trial sa Senado, labi na kung abusuhan ang rule of law. Labi na kung dunay malapas nga mga balaod. Labi na kung dunay may atakan nga mga katungod. So sa laktod pagkasulti ang ilang desisyon sa pagbasura sa impeachment articles. So articles of impeachment. Batok ni Vice Presidente Sara Duterte, dunay duha ka dagko nga sukaranan. Una, nalapas ang constitutional ban, ang one-year ban sa pagpasaka og impeachment. So giisip niya nga kaduha gi-impeach si Vice Presidente Sara Duterte sa House of Representatives. So dili mahimo nga mag-impeachment trial ang Senado kay kining articles of impeachment na abot sa Senado ikaduha na ni nga articles of impeachment batok ni VP Sara kalapasan, nalapas ang katungod ni Vice Presidente Sara Duterte nga kausara gid siya ma-impeach. Usara gid ka articles of impeachment ang kaluwatan batok niya sa usa ka tuig. So mahimo ko nung i-impeach na si VP Sara pero unya na sa Pebrero 6 2026. Usa ka tuig human sa i-consider sa Supreme Court nga initiation sa first impeachment complaint atong Pebrero 5 karong tuiga. Yan doon na tayo dugang detalye nga nung naingon ana desisyon sa Korte Suprema pero ariyo na ta sa ikaduha. Ikaduhang sukaranan sa Supreme Court pagbasura sa articles of impeachment batok ni VP Sara. Mao nga gilapas sa House of Representatives ang katungod ni VP Sara sa pagpanalipod sa iyang kaugalingon. Or at least pagtubag sa mga pasangil batok niya. Nakinibag-o ni kay wa man isguti sa 1987 Constitution nga patubagon pa ang sinumbong. Ang gisulti na sa 1987 Constitution basta suportahan sa at least 1/3 sa mga sakop sa House of Representatives mahimong isumiter dayon ang articles of impeachment ngadto sa Senado. Pero sa ilang desisyon karong adlaw, nga gipagawas karong adlaw, niingon ang Korte Suprema angay patubagon si VP Sara. Ang ngayon siyang hatagan o katungod sa pagpanalipod sa iyang kaugalingon sa dili pa mo desider ang House of Representatives pag-impeach niya. Mao ko na due process, mao na nalapas sa House of Representatives. Na doon na tayo dugang detalye na karong taon-taon. Pero actually, mas interesado ko mahibaw unsay inyong mga reaksyon pagkadungog ninyo ini maong desisyon sa Korte Suprema. Katutong isgutan kaya na mao to ang duha ka major points sa desisyon sa Supreme Court. Na nadugay kog sud karong gabi kaya nang ambisyon ko na akong basahon ninyo ang kinatibuk-an nga desisyon sa Korte Suprema. Sus, pagtanaw ko desisyon, 97 pages. Di na bata abogado, ato na itugyan na mga abogado ang pagbasa sa hingpit nga desisyon o pagpasabot nato unsay tinuod nga mga implikasyon. Ang akong basahon ninyo mao ang full statement sa Korte Suprema mahitungod sa desisyon. Kay pagbasa nako sa desisyon ni adini sa full statement sa Supreme Court ang tanang importante nga mga punto sa nga ilang gipasikaran nganong ilang gibasura ang articles of impeachment ni VP Sara. Pero ato ning klarohon sabtang gibasura na sa Korte Suprema ang articles of impeachment batong ni VP Sara, wala pasabot nga way impeachment trial. Ang magbuot, doon na ba o wa ba'y impeachment trial batong ni VP Sara karong tuiga, mao ang Senado, dili ang Supreme Court. Kung kahinumduman, atol sa impeachment trial ni Anhing Chief Justice Renato Corona,
ang Korte Suprema niluwat sab og temporary restraining order. Gipugnan sab sa Korte Suprema ang Senado nga dili ninyo mapahigayon ang impeachment trial batok ni Chief Justice Renato Corona. O sige, buhat sa mga senador, ilang gidefy ang Supreme Court. Gi-invoke sa Senado nga eksklusibo nilang gahom ang pagpahigayong impeachment trial bisan ang Korte Suprema dili makapugong nila. Ug tuod man ni padayon ang Senado pag pahigayon sa impeachment trial ug ilang gikonbikto si ani Chief Justice Renato Corona in defiance sa desisyon sa Senado. So, ang mga senador maoy dunay final say dili ang Supreme Court. Doon na by impeachment trial, huwa pa. So, kinsa man mag-vote? 13 senators. Kung moabot og 13 ka senador ang mo insister mag-impeachment trial, doon na impeachment trial, batok ni VP Sara, despite the decision of the Supreme Court. Makaapilar pa bang House of Representatives sa inyong desisyon sa Supreme Court? Yes. Makapasa ka pa sila immediately executory kini. So pareha ni sa suspension ni kanhi Gobernador Gontiolin Garcia na pagluwat ining desisyon karong adlaw, effective immediately executory dayon. So ipatuman dayon Pero ang House of Representatives dunay katungod pagpasaka og motion for reconsideration. So mahimo ang House of Representatives mo insister nga wa man mi patubaga og tarong ini mao mga petisyon. Wa igo ra man mi gisukit-sukit sa proseso sa impeachment. Wa man gid mi patubaga ini mga vital kay nga points nga nalapas ang 1-year ban sa impeachment o uban pa nga mga issues or ang paglapas sa due process kay wa na mo patubaga si VP Sara. Makapresentar unta mi sa mga kadaghan na mong higayunan gihatag ni VP Sara siya may dili mo tubag. So, posible maunay unod sa motion for reconsideration sa House. Mahimo na nila ipasaka pero unanimous ang desisyon sa Korte Suprema. So, kining unanimous decision, lisod na kinibalihon. Mayanda ba og natunga ang Supreme Court na bahin ang Korte Suprema? Wa, unanimous ang desisyon sa Supreme Court. Significant in the sense nga, makaingon ta nga, mga tinudlo mga Duterte ang mayoriya sa mga estrado sa Korte Suprema. Yes, balido na nga punto, pero ang ponente, dili tinudlo ni Duterte. Ang nagsuwat sa desisyon, kung tanang mga abogado-abogada musulti nimo, tantikig papel ng ponente. Kaya siya magoy musuwat sa main decision. So, raise siya niya mga legal points. Yan nara siya mga kauban sa mayoriya kung mudason ba o mo concur ba sila or mo dissent ba sila. Musukway ba sila sa imong opinion. But ang ponente dako kay role. Kinsa ponente ini mga desisyon tinudlo ni ating Presidente Noynoy Aquino. Si Senior Associate Justice Marvic Leonen. Dili tinudlo ni Duterte ang ponente. Interesting sab kaayo, dunay duha ka maestrado sa Supreme Court wa maka-appeal ini mga desisyon. Ang usa si Justice Singh on leave. Ambot doon bay ka kulian sa panglawas, importante gyud kay lakaw, kay importante ang desisyon na on leave siya, wa siya appeal sa desisyon. Ikaduha ni abstain o ni inhibit. Wa siya mo-appeal sa desisyon. Si Associate Justice Benjamin Caguiwa. Laing tinudlo ni aning Presidente Noynoy Aquino. Kaila ko ni Justice Caguiwa, kay mao na nag-absulto nako sa kasong libelo nga gipasaka ni kanhi Gobernador Gontiolin Garcia diha sa Korte Suprema nga naabtan og 16 ka tuig una ma-resolver. So ang mga abogada may mohatag nato unsay mga implikasyon ining kamada sa mga maestrado sa Korte Suprema, pero daghang mga abogada ning una ko lisod na kay nabalihon. Bisan pag mo pasaka og motion for reconsideration ng House, lisod na kay mabalik kay unanimous. Way bisan usan ni supak sa desisyon sa Korte Suprema. In fact, naakaroon sa website sa Supreme Court ang kinatibuk-an nga desisyon, 97 pages, kung doon may panahon karong gabi, mahimo nga inyo ng basahon sa kinatibuk-an, o naasab diha ang mga concurring opinions sa mga justices na nisuwat sila og separate nga opinions pag suporta sa desisyon, pagbasura sa articles of impeachment, batong ni Vice Presidente Sara Duterte. So niya kung basahon ninyo ang full statement sa Korte Suprema, may tungod ining ilang desisyon, nganong ilang gibasura ang articles of impeachment, batok ni VP Sara. Ikaw man ini atong tubagon ang inyong pangutana. Mas mulig-on ba si VP Sara sa 2028? Wa na bagi kahigayon na ma-impeach pa si VP Sara human ini?
fluid ang sitwasyon. Ato nang tukion, ikahuman kung basa ini kinatibuk ang desisyon sa Korte Suprema. Maton ni Justice Leonen sa iyang desisyon, our fundamental law is clear. The end does not justify the means. Ang atong batakang balaod, klaro. Ang tuyo, dili makapatinaw sa paagi. Dili mahimong makapalusot kung questionable ang mga paagi. There is a right way to do the right thing at the right time. Duray, saktong paagi sa paghimo sa saktong butang sa saktong panahon. Mahinimos what si Justice Leonen. This is what the rule of just law means. Muni kahulugan sa lagda sa makiangayon nga balaod. This is what fairness, a due process of law means, even for impeachment. Mao ni ang kaangayan sa balaod bisan sa impeachment. Ang Korte Suprema adbak dideklarar sa articles of impeachment batong ni Vice Presidente Sara Duterte nga unconstitutional, supak sa batakang balaod. Matod sa Korte Suprema, nakalapas ang articles of impeachment sa 1-year ban sa Article 11, Section 3, Subsection 5 sa Konstitusyon o nakalapas sa right to due process na naa sa Bill of Rights sa 1987 Constitution. Therefore, matod sa Supreme Court, the Senate could not acquire jurisdiction over the impeachment proceedings. So gipugnan sa Korte Suprema at Senado, dili na mo makapahigayon og impeachment trial. However, naingon ang Korte Suprema, the Supreme Court is not absolving Vice President Duterte from any of the charges against her. So giklaro sa Supreme Court, kining ilang desisyon pagbasura sa articles of impeachment, wa ni mapasabot ilang giabsulto si VP Sara sa mga pasangil sa pangurakot batok niya. But any subsequent impeachment complaint may only be filed starting February 6, 2026. So mahimong filean siyang laing impeachment complaint, pero unya na sa Pebrero 6, 2026. Kining kaso, gidesidihan sa Korte Suprema, nanukad sa 4 ka impeachment complaint batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Ang unang tulo ka impeachment complaints nga gipasaka sa House of Representatives pasyugdahan sa pribado nga mga individual o mga grupo. Ang unang impeachment complaint gipasaka Disyembre 2 sa niaging tuig, ang ikaduha Disyembre 4 sa niaging tuig, ang ikatulo sa Disyembre 19 sa niaging tuig. Ang ikaapat nga impeachment complaint gipasaka pinagi sa resolusyon nga giaprobahan sa kapin 1/3 sa mga kongresista sa 19 Congress adtong Pebrero 5, 2025. Kining ikaapat nga articles of impeachment mao niyang gitransmit ngadto sa Senado isip articles of impeachment sa samang adlaw. Ang katapusang adlaw to sa ilang sesyon sa Pebrero 5 karon tuiga. Tungod ini, gipasaka dayon ang duha ka mga petisyon atubangan sa Korte Suprema nga nagkwestiyon sa constitutionality sa articles of impeachment batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Ang desisyon sa Korte Suprema giluwatan karong adlaw nagkanayon. All legal issues involving impeachment proceedings are subject to judicial review. So tinuod di kahilabot ang Korte Suprema sa impeachment process. Matod sa Supreme Court, mahimong sublion ang tanang legal issues sa impeachment proceedings, considering the nature of the offices of and the institutions that are subject to impeachment, its effect on the independence of constitutional departments and organs, and its nature as a constitutional process. So ingon na giparanibdan sa Korte Suprema ang ilang pagpanginlabot sa impeachment proceedings. Ang legal issues kuno mo ilang gipangilabutan. Ipadayon ang desisyon sa Supreme Court. The impeachment process is primarily a legal and constitutional procedure but with political characteristics. So iyang gi-redefine ang impeachment. Kay kasagaran na itong madugan sa impeachment, impeachment is a political process. So lahi ang lagda sa impeachment kaysa ordinaryong mga kaso. Para sa Korte Suprema, ang impeachment process is a legal and constitutional procedure but with political characteristics. So kailan mo subay sa siyas mga lagda sa Korte. It may be sui generis, mahimong unique o talagsaon ang impeachment, but it is not a purely political proceeding. So dili nilunlon pa politika lang.
This means that the Bill of Rights, especially the Due Process Clause and the right to speedy disposition of cases, applies to the entire impeachment process. So ang mga lagda sa makiangayon na husay, paspas nga paghusay, ug ang pagpanalipod sa matakang mga katungod sa katawhan, mo apply sa impeachment process. Matud sa Korte Suprema, di sila makapanghilabot angay ba taktakon o dili si VP Sara gikan sa iyang pwesto. Pero it has the duty to construe the process mandated in the Constitution. Pero dunay gahom, dunay katungod ang katungdanan sa Korte Suprema sa pagsubay sa proseso na gimando sa Konstitusyon. Sa ilang pagdeklarar nga nakalapa sa one-year ban sa 1987 Constitution ang Articles of Impeachment batong ni VP Sara, ang Korte Suprema ni differentiate sa tulo ka impeachment complaint, katong unang tulo ka impeachment complaint, o sa ikaupat nga impeachment complaint. So mao ni ilang katinawan nganong para nila nalapas ang one-year ban. Matud sa Supreme Court, the first three impeachment complaints were filed under Article 11, Section 3, Subsection 2 of the Constitution, which allows any citizen to file a verified complaint with an endorsement by any House of Representatives member. So katong unang tulo ka articles of impeachment, gipasugdahan sa pribado nga mga individual, gisuportahan og sakop sa House. The fourth impeachment complaint, sigon sa Supreme Court, was through Article 11, Section 3, Subsection 4 of the Constitution, through a verified complaint or resolution filed by at least one-third of the House members. So, ikaupat lahi, kaya nagpasiugda ang one-third mismo sa mga kongresista. The court took note that the House of Representatives in the 19th Congress did not act on the first three endorsed complaints. Wa aksyon ni. Gipakatog sa House of Representatives sud sa duha ka buwan ang tulo ka articles of impeachment, which were considered terminated or dismissed upon the adjournment of the House of Representatives. So wa nila aksyon ni sa ilang pag-adjourn atong Pebrero 5, considered terminated o dismissed ang maong mga impeachment complaints batok ni VP Sara. Mao ni sulti sa Supreme Court. The three impeachment complaints were archived and therefore deemed terminated or dismissed on February 5, 2025. Therefore, no new impeachment complaint, if any, may be commenced earlier than February 6, 2026. So para sa Korte Suprema, katong tulo ka articles of impeachment, mauna to. Ang unang impeachment, batok ni VP Sara. Ang ikaupat, ikaduha na na impeachment proceedings batong ni VP Sara, kalapasan na sa pagdili sa 1987 Constitution. So ang sunod nga impeachment, unya na kapasugdan sa Pebrero 6, 2026. Gitumbog sa Supreme Court ang Article 11, Section 3, Subsection 5 sa 1987 Constitution nga nagkanayon. No impeachment proceeding shall be initiated against the same official more than once within a period of 1 year. Mauno ni matud sa Supreme Court ang provision na nalapas. Ining upat ka articles of impeachment nagiglumpong sa Supreme Court ngadto sa duha ka managlahi nga impeachment complaints batong ni VP Sara. So niingon ang Supreme Court, the one-year bar is reckoned from the time an impeachment complaint is dismissed or no longer viable. So ang ihap sa one-year ban, human ga-dismiss katong unang tulo ka articles of impeachment. Considered archive na to sila kaya waman aksyon ni sa House of Representatives. Ang importante kayong issue sa petisyon na gipasaka sa mga abogado ni Vice Presidente Sara Duterte atubangan sa Korte Suprema, mao ang pangutana na tuman ba sa House of Representatives ang 10-session day requirement na gitakda sa Konstitusyon, apil na ang verified impeachment complaint sa order of business sa House of Representatives. So ila bang nabutang sa order of business within 10 session days?
ang desisyon sa Korte Suprema, the House of Representatives was able to comply with the requirement by putting the 3 endorsed impeachment complaints in the order of business of the House of Representatives since a session day is not equivalent to a calendar day. So kanang 10 session days pasabot ang napo kaadlaw nga nagsesyon ang House. So kanang Huwebes wa na ihap. Ang Biyernes wa na ihap kay Monday, Tuesday, Wednesday raman ang sesyon sa House. So natuman ang 10 session day nga gitakda sa 1987 Constitution. It is a period that starts from a call to order until the session is adjourned regardless of the passage of time. So bisag pila pa ka bakasyon sa House, ang ipon ang ilarang session days, dili ang calendar days. Pero samtang natuman sa House ang 10 session day requirement sa 1987 Constitution, gipahinumduman sa Supreme Court ang House of Representatives ng Article 11, Section 3, Subsection 2 sa 1987 Constitution clearly requires that a verified impeachment complaint be immediately put in the order of business within 10 session days from its endorsement. So naa sa 1987 Constitution, ikadawat sa impeachment complaint, i-refer dayon na. Ibutang dayon na sa order of business within 10 session days. Matod sa Korte Suprema, the Constitution does not grant either the Secretary General or the Speaker of the House any discretion to determine when this period commences. So di makabutbuot si House Speaker Martin Romualdez nor si House Secretary General Reginald Velasco pag-ingon nga kami ra mabuot kay silent ang Constitution. Kami ram gubuot kanu sa mo comments, kanu sa mo sugod og ihap og 10 session days. Ingon ang Supreme Court dili. Immediate after sa endorsement sa articles of impeachment, pagsugod ng ihap og 10 session days. Consequently, matod sa Supreme Court, the House of Representatives is not granted any discretion except to refer these matters to the proper committee within 3 session days. So, ang mahimo ra gid sa House, human nila madawat ang articles of impeachment, i-refer dayon nila, o human mabutang sa order of business, i-refer dayon sa komitiba within 3 session days. However, matod sa Supreme Court, the House may opt to consolidate all impeachment complaints properly commenced and endorsed within these periods. So, soon anang 10 session days, mahimo ra gid ang House unsa iyang himuon sa mga articles of impeachment. Pero nag-adjourn naman sila, considered terminated na tong tulo kung busa di na ma-initiated ang ikaupat na impeachment complaint. So muna isukaranan sa Supreme Court sa ilang pag-ingon na na-appeal na sa 1-year bar sa 1987 Constitution. Nasukuhay kay ni sa atong gituhan o sa gituhan sa liderato sa House of Representatives. Kay ang pagtuod yun before aning desisyon na sa Supreme Court, eksklusibo rin sa House, sila rin yung magbuot sa una nila. Unya ang iphon, ang articles of impeachment nga ilang i-transmit ngadto sa Senado. Bisan pila pa ka articles of impeachment ang naa diha sa House, hangtod di na ma-transmit sa Senado, dili ma-considered initiated ang impeachment complaint. Pero karon sa Supreme Court, considered initiated ang impeachment complaint sa dihang gi-archive sa House ang tulo ka impeachment complaints. So deemed initiated na. Di na sila maka-entertain og laing impeachment complaint nga mong ikaupat na impeachment complaint kay deemed initiated na ang impeachment ug subject na sa 1-year bar sa 1987 Constitution. Mo na bag-o sa desisyon sa Korte Suprema. So dili ang transmittal of the articles of impeachment mo'y commencement sa impeachment proceedings, kundi ang aksyon sa House of Representatives sa verified impeachment complaint. So sa ilang i-archive, mao na to. Mao na to ang first impeachment complaint. Sigon sa Korte Suprema. O di na mahimong entertain ang ikaupat. So kining ikaupat, kalapasan na ni sa 1-year bar sa 1987 Constitution. Ikaduha na major point sa desisyon ang due process. Nalapas no ang due process. Wa patubaga si VP SARA sa impeachment complaint batok niya. Isgutan sa Korte Suprema ang musunod nga due process requirements sa impeachment proceedings. So aron kuno dili malapas ang due process, ipatigbabaw kini musunod nga mga requirements. Number 1,
The articles of impeachment or resolution must include evidence when shared with House members, especially those who are considering its endorsement. Wa ni guti sa 1987 Constitution ha, pero gipuno ni sa Supreme Court. Mato Supreme Court, sugad karon. Aron dili malapas sa due process ang tanang articles of impeachment, ipabasa sa mga sakop sa House, ubanan ang tanang ebidensya. Ipatapot ang tanang ebidensya, dili ang pasangi lang. Kailang ipatapot ang tanang ebidensya o i-share sa tanang members sa House. Dili lang sa mga membro nga mo-endorse. Mo dito ng Supreme Court, ihatagan ng kopya sa impeachment complaint at tanang House members. Kini departure ni sa traditional nato nga interpretation sa 1987 Constitution. Kay ang atong interpretation, labi na sa kaso ni Erap, sa kaso ni Corona, moabot ganing 1/3 ang mga House members nga mo-endorse sa impeachment complaint. Mao na. Wa na tayo labot, giunsa na pagkuha ng 1/3. Wa na tayo labot, gibayran naman ng 1/3. Wa na tayo labot, gibasa ba na sa impeachment complaint ang 1/3. The fact na nipirma sila sa impeachment complaint, daog na. Matod sa Supreme Court, dili. Kinahanglan hatagan kopya sa impeachment complaint o ang kopya taptan sa tanang mga ebidensya. So kining lagda, bagong lagda niya, wa man masukad, mahisguti. Nalapas ni sa impeachment ni Erap. Although di na makadesider ang Korte Suprema, di na siya makareview itong impeachment ni Erap. Kaya itong impeachment ni Erap, gibasa naman itong diretso ni House Speaker Manny Villar. Speaker pas Manny Villar ato. Iya pag gipaagi o prayer, siya nango sa prayer. Unya prayer, gisupaya niya sa pagbasa sa articles of impeachment. O nga gipirmahan na sa 1/3. Kay minority naman na ito ang mga kongresista ni impeach ni Erap. Nakaabot mo ang 1/3. Abot ito na impeach si Erap sa House. Diretso sa Senado. So wa ni. wa ni mas matumad sa impeachment ni Erap. Pero di na nimo apply sa kaso ni Erap. Kaya humanaman ang kaso. Humanaman ang impeachment. Nataktak na mga ni si Erap gikan siyang pwesto. Ikaduha nga requirement sa due process na sigon sa Supreme Court tumanon sa mosunod nga mga impeachment proceedings. The evidence should be sufficient to prove the charges in the articles of impeachment. So kinahang ligo na mga ebidensya. Dili pasangi lang nga way klarong mga sukaranan. So para sa Korte Suprema, di na dua ang impeachment. Ang political process na, pinagala mo, subay mo sa mga lagda. Na doon na mo'y klarong ebidensya. Sa di pa mo impeach si Bisan Kinsa. Ikatulo, the articles of impeachment and the supporting evidence shall be available to all members of the House of Representatives, not only those who are being considered to endorse. So lang, hatagan og kopya ang tanang sakop sa House of Representatives. Bahala nag mga dumadapig sila ni VP SARA o dumadapig sila sa umaabot ng mga impeachable officials. Ikaupat, the respondent in the impeachment complaint should have been given a chance to be heard on the articles of impeachment and the supporting evidence to prove the charges prior to its transmittal to the Senate, despite the number of endorsements from the House members. So bisag makabungog na ang mayoriya sa mga sakop sa House ang ni-endorse, kinapatubagon gihapon si VP SARA. Ang aron makatubag si VP SARA, hatagan siya sa kopya sa impeachment complaint, hatagan siya sa tanang ebidensya batok niya. Aron matagbaw ang due process clause sa 1987 Constitution. So, gi-apply sa Supreme Court. O tinuod na, katungod na sa talang sinumbong nga mo patubagon sa mga pasangin batok niya. So, mo-apply na ni VP SARA, mo-apply na sa mga impeachable officials. Bagong requirement ni sa Supreme Court. Kaya ito di naman patubagon. Basta makakuha ka 1/3 sa House, impeach na ka. Karon kinahanglan patubagon ang sinumbong. Dili madiretso ang impeach. Kung dili patubagon, dili hatagan sa mga ebidensya. Ikalima, the House of Representatives must be given a reasonable time to reach their independent decision of whether they will endorse an impeachment complaint. The court, however, has the power to review whether this period is sufficient. But petitioner who invokes the court's power to review should prove the officials failed to perform their duties properly. So ang Korte Suprema makahimo kuno sa pagtakda
Nakabasa ba yun? Nakasabot ba yun ang mga kongresista so pa sila mo endorse sa impeachment complaint? Pero ang presumption of regularity mo apply. So, bisag unsa pag pasangil ko sa mga abogada, BP Sara nga, gibayran to ang mga kongresista, ang presumption of regularity mo apply. Na nakasabot sila sa articles of impeachment na ilang i-endorse, na ilang ipirmahan. Mo na decision sa Supreme Court. The basis of any charge must be for impeachable acts or omissions committed in relation to their office and during the current term of the impeachable officer. So lain ang standard sa Supreme Court na kinahanglan ang mga pasangil batok sa Vice Presidente o sa mga impeachable officials, kinahanglan nga mga lakang o mga transaksyon nga nahimo na labigit silang opisina atol sa ilang termino. So di ka makautingkay sa karaan ng mga atraso sa mga opisyal. Doon na ba ni significant sa joint bank account ni BP Sara? Kining additional nga requirement sa Supreme Court. So kinahanglan sa ipasangil sa House nga kining ill-gotten wealth kay nang ipasangil ni BP Sara na himo niya atol siya pagka-Vice Presidente. Dili pa siya pagkamayo sa siyudad sa Davao. Mao ba na ang implikasyon ini sa inimong requirement sa Supreme Court? For the President and Vice President, these acts must be sufficiently grave, amounting to the crimes described in Article 11, Section 2, or a betrayal of public trust given by the majority of the electorate. So additional requirement ni. Nakilang grabe juga yung mga pasangil. Una, maisip nga high crime or betrayal of public trust. Kaya nakadaog biya silang eleksyon. Mao na gustong tinuon sa Supreme Court. Pero wa mo na isguti sa 1987 Constitution, wa may definition diha unsay high crimes, unsay betrayal of public trust. Karon gihatagan ang definition sa Korte Suprema. For the other impeachable officers, matod sa Supreme Court, the acts must be sufficiently grave that they undermine and outweigh the respect of for their constitutional independence and autonomy. So kilang seryoso kayong kalapasan sa ombudsman, sa COA, sa COMELEC o gubang impeachable officials na makanigate sa ka-independente o sa autonomiya sa ilang opisina. So matod sa Korte Suprema, to ensure that respondent in the impeachment complaint is heard under the requirement of due process in the procedure under Article 11, Section 3, Subsection 4, the House of Representatives is required to, gi-enumerate sa Supreme Court, unsay ang iyang himuon sa House aron pagsiguro gituman nila ang due process. Number 1, provide a copy of the articles of impeachment and its accompanying evidence to the respondent to give him or her an opportunity to respond within a reasonable period to be determined by the House rules. So kinahanglan hatagan kopya si BP Sara o patubagon si BP, hatagan siyang igong kikilos sa pagtubag. The Constitution only requires an opportunity to be heard. It is up to the respondent to waive this fundamental right and opt to present his or her evidence at the Senate trial. So mahimong mubaliban, si BP Sara di siya mutubag sa House, adto na siya sa Senado, nara niya, basta hatagan din siya sa House higayon sa pagtubag. Ikaduha, make the articles of impeachment with its accompanying evidence and the comment of the respondent available to all the members of the House of Representatives. It is the House, not 1/3 of the House, that has the sole prerogative to initiate impeachment complaints. Thus, there must be some modicum of deliberation so that each member representing their constituents can be heard and thus convince others of their position. The transmittal, however, will only take place upon the qualified vote of 1/3 of the House. So, gawas nga patubagon si BP Sara, kailangan na ay diskusyon diya sa House. Kailangan maglalis unang mga kongresista o yun o pabor ba sila sa articles of impeachment. Lain ang requirement sa Korte Suprema. Dili mahimo katong gihimo atong Pebrero 5 nga gibasa lang articles of impeachment o niyawa na, aprobado na. Niingon nga gipirmahan na sa 215 ka mga kongresista, lusot na nga sa Senado. Matod sa Korte Suprema, kailangan doon ay deliberasyon, doon ay diskusyon. Di lang sa mga pabor sa impeachment, hasta ang mga dili pabor sa impeachment, patingugod. Aron kahatagan sila kayo pagkumbinser sa ilang mga kauban, sa ilang mga barugana.
Mao ni ang final note sa unanimous decision sa Korte Suprema mahitungod ining kasuha. Pagpasabot ni sa Supreme Court kanon naghilabot ba sila ini? It is not our duty to favor any political result. Dili among katungdanan sa Korte Suprema ang pagpabor ni bisan kinsang politiko o sa resulta sa eleksyon. Ours is to ensure that politics are framed within the rule of just law. Ang among trabaho sa Korte Suprema, igo lang mo siguro nga ang politika masubay sa mga lagda sa balaod. We cannot concede the sobriety of fairness inherent in due process of law to the passions of a political moment. Di mi mosugot nga ang kamakiangayon sa mga lagda sa balaod matabunan sa nag-alintabo ng mga sentimento sa politika. Our fundamental law is clear. The end does not justify the means. So bisag politikanong proseso ang impeachment musubay siya sa balaod. Padayon ang Supreme Court. We understand our history. Nakasabot mi sa atong kasaysayan. We have learned that in the past, momentary desires to do what is convenient and concede means to ends have inadvertently created precedents that weaken the succor of law for those who dissent, or those at our society's margins, or those who may have fallen out of grace from the powers that. Ang atong kasaysayan puno sa mga pagtulunan na tungod kay ato lang gisakripisyo ang mga lagda sa balaod kay maoy uso, maoy politikanon nga mga sentimiento na huyang ang atong sistema sa hustisya. Labi na ni atong mga nisupak, labi na ni atong naintaw sa ngilit, na way mga gahog o kadtong wa pabori sa labing gamhanan ng mga opisyal sa gobyerno. We have learned that the clash of political interests in the past, often disguised by noble intentions, has obscured the need to address the real problems of corruption, inequality, poverty, and disempowerment faced by our people. Nahibaw mi na bisan maayo kunuhay ang mga katuyuan sa nangagi, pero na tungod sa kalibog sa politikanhon nga proseso, na sakripisyo ang panginahanglan pagsulbad sa tinuod nga mga problema sa pangurakot, sa inhustisya, sa kakabus, o sa kawaytingog sa kinabag-an sa katawhan. Ipadayon sa Supreme Court, we will not allow that to happen again. Di mi musugot, di mi muuyon na masubli para. We will not hesitate to declare what is legal, just, and right for our people. Mana dili mi managana pagdeklarar karon unsay nasubay sa balaod, unsay makiangayon, o unsay sakto para sa katawhan. There is a right way to do the right thing at the right time. So dunay saktong paagi sa paghimo sa saktong butang sa saktong panahon. This is what the rule of just law means. Mao ni tinuod nga kahulugan sa rule of law, sa lagda sa makiangayon nga balaod. This is what fairness or due process of law means, even for impeachment. Mao ni ang tinuod nga kahulugan sa due process bisan sa impeachment process. So ang desisyon sa Korte Suprema immediately executory. Considered served siya sa mga petitioners upon publication sa Supreme Court website o sa receipt sa House o sa Senado sa digital copy ining maong desisyon. O na sa website sa Korte Suprema ang kinatibuk-an desisyon ining kaso pagbasura nila sa articles of impeachment batok ni Vice Presidente SARA Duterte. Sa di pa tama namilit karong gabi una. Kung sa may implikasyon ini ngadto ni VP SARA, nakalingkawas na ba siya sa labing grabing krisis sa iyang political career? Maybe, maybe not. Depende kung sa'y musulod ng mga panghitabo. Kung ang katawhan nga ang mayoriya uyon nga patubagon si VP SARA sa impeachment, matsuko ini mao desisyon sa Korte Suprema, mutibugsok ang ratings ni VP SARA. Kaya karon si VP SARA mo'y kinatas anong ratings sa tanang possible presidential candidate sa 2028. Kay nihilo mas Rafi Tulfo
Siya politika ng ambisyon. Si Leni Robredo, mas interesado naman mga mayor sa Naga. Si Rizal Teveros, ni-concentrate man siya trabaho sa Senado. Si VP Sara Ray, bugtong nideklarar sa iyang availability sa 2028 presidential elections. So mag-agad gihapon sa katawhan. Maniid taon say sentimento sa katawhan, pabor sila usupak in desisyon sa Supreme Court, maunay motino. Mutsulbong ba? Motibugsok ba? Ang politika ng ambisyon ni VP Sara nga mubalik ang mga Duterte sa Malacañang unya sa 2028. Manang interesado kong mahibaw unsa may inyong sentimento. Unsa may inyong tanaw ini maong desisyon sa Korte Suprema. Nagkasalamat sa inyong pakiguban namo karong gabi una. Atong i-acknowledge sa atong mga live viewers pinagi sa pagbasa sa inyong mga live comments. Nagkasalamat nakaliklik mo sa atong programa karong gabi. Nagkasalamat ni padayag mo sa inyong baruganan. Si Mike Joseph Maca na sa Barangay Lumbia, Cagayan de Oro. Antonio Macalua, Bulacau, Cebu City. Jovencio Sanchez, Danao. Injire Catalino Lucero Davis, feeling very sad sa balita gikan sa Supreme Court. Pero ni-like gihapon sa atong Panahom sa Kilumkilom. Ay mong kalimot pag-like sa atong episode karong gabi una. Si Billy Obsioma na sa Cagayan de Oro. Adeleda Balugbog, Balamban. Ellen Calog, Liluan. Rosie Dimape sa Umapan, uban sa Yambana si Jeffrey. May Kibido sa Inayagan, Naga. Mel John, Jojo Alcalen. Titing Cueva, nasa Mabolo. Danny Canales, Kansuhong Talisay. Si Mike Joseph Maca mangutana, madayon ba ang boxing ni Baste og ni Tori? Murag hanap na Mike Joseph Maca di o ko magtuo madayon na si pero si Baste nilarga nag Singapore. Tuwa sa Singapore si Baste. Nagipasangilan kanos Baste nga ni Tala ni Kaka ni Gerald Torre. Si Danny Canales, padayon gihapon ta para sa good governance ug maayong ugma sa atong pinanggap Pilipinas. Si Donnie Francisco Martin Jr. si Kihor. Topasyan, asa man ta ini, SARA o Tulfo? Maura ba ni ang atong kapilian? Fluid pa ang sitwasyon Topasyan at panitaan sa musunod nga mga panghitabo. Susan Gonzaga, Wilson Herrera sa Guba, Cebu City. Amancio Hornijas, Panglao, Bohol. Amy, Malaysia. Wilfredo Doncilio, Gabi Cordova. Marvy Sampan, Maika Cabrera sa Isidro Talisay. Cesar Ibanez, Bulacau, Talisay. John Bargamento, Mabolo. Van Cave San, Tisa, Cebu City. Edgar de la Rama, Coronadal City. Ayan Christopher, Los Biminda, Gabutan. Julieta Umpad, Pulpugan, Konsolasyon. Hazel Caneda, ako ni pag-umangkon na nakaroon sa Malaysia, naminaw. O mo shout out ni Domino sa Kisaw TV na Japan. Felipe Minyosa sa Talamban. Virgilia Baguhin sa Talisay. Vladimir De Leon. Chi Jibuni sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Amelito Rago sa Basak Pardo, Cebu City. Merla Michael sa Tisa. Pedrita Catelo, Lamak, Konsolasyon. Polo Carpio, Covadis, Filipinas. Now that the Supreme Court's decision has declared the articles of impeachment against Vice President Sara Duterte unconstitutional. Nida Remedios sa Norway. Maria Teresa Agbo, Binglanilla. Leo Lacia, Luz Biminda, Gabutan. Padayunon unta ang impeachment trial para sa makapanalipod si Sara si ang kaugalingon. Napay chance kung 13 senators mo insisten nga doon ang impeachment trial, way mahimo ang Korte Suprema pagpugong sa impeachment trial. Francisco Pilago Jr. Buhisan, Cebu City. Nilda Golciano, Jeffrey Go, Brown Ridge, Toledo. Amancio Hornijas, na dismaya ko kay gusto unta na kong masayran unsa katinuod ang mga ebidensya batok sa VP. Vanji Sanchez sa Tisa. Neil Bastasa, Aquilino Ducao Jr. sa Hipodromo, Cebu City. Pasiano Amodia sa Kalubihan, Marigondon, Lapu-Lapu. Amancio Hornijas, excited kumutan-aw hinaut madayon ang impeachment trial. Naning Bonita sa Maasin, Southern Leyte. Ferdinand Sugatan Sr., samot na noon maglagot ang katawhan kung magdugay-dugay ang mga senador, labi na si Chis. Si Cyril Diamante na sa Montalban, Rizal. Gloria Cabiluna, Mabaling, Cebu City. Beb Alquisola, Anito Caniedo, Cesar Lagarnia, Bex Tagalog. I'm very frustrated sa Supreme Court decision, though I respect their decision because I trust Justice Leonen. Amelito Rago, wa gyud kaayuhan nga mahatag sa ordinaryong katawhan, way klaro ang pamulitika. Si Eduardo Agunias sa Mohon Talisay.
Bill Ryan Rances, very enriching jurisprudence. Congratulations, Supreme Court. Aida San Mabolo, June Hens, as I recall, and confirmed by subsequent research, the Supreme Court never acted on the petitions praying for the termination or suspension of the Corona impeachment. The Supreme Court only issued a TRO re PS Bank accounts. Amo ni sulti ni Senador Joel Villanueva nga gi-TRO ko na sa Supreme Court, yawa mo tuo ang Senado. Sumao ko na ilang president na mahimo silang mo proceed sa impeachment trial despite sa TRO sa Supreme Court. Si Lynn Perez sa Mandaue, Alexander San sa Mabolo, Billy Obsioma. Di pa tapos ang laban, impeachment trial, wa pa mamatay, padayon gihapon. Ang ombudsman na pa ang kasong plunder, batok ni BP SARA, ang ICC Crimes Against Humanity. Posible ko nung muluwat sa Bugaris Warrant, batok ni BP SARA. Si Norberto not amenable, di siya uyon sa desisyon sa Supreme Court. Roberto Gonzalez, Quezon City. Bill Ryan Rances, as expected, another milestone, controversial, mind-boggling decision, whichever way you put it, penned by Senior Associate Justice Marvic Leonen. Marino Co. sa Qatar. Constantino Gandionco, 12 sa miyembro sa Korte Suprema mga tinudlo ni Duterte. Si Totoy Basto, way tao sa Pilipinas nga di mapalit og kwarta. Hermie Gebi, nasa Caimito Drive, Dampas, Tagbilaran. Danny Gonzaga, Bill Ryan Rances. As a lawyer, this is one of the moments where I stand in awe and take my hat off to the Honorable Supreme Court in making decisions as fair and just as they come. Si Edgar Lozano, si Al Enriquez, dunay post si Richard Hidarian nga nag-ingon, Senate leadership has signaled SARA impeachment trial to proceed given its prerogative and sui generis nature. Amo na Al Enriquez atong batayan kung moabot mag 13 ka mga senador o pulos na speculations hangtod unya sa Lunes or sa sunod semana kanu sa mo desider ang Senado to proceed or not to proceed with the impeachment trial. Si Leave the Philippines, crime does pay in the Philippines as long as you are connected. Francisco Pilago Jr., kung di man gani ma-impeach si BP SARA, ICC na lang ang mahibaw niya. Si Naro Legaspi, si Manuel Tero Jr., Ferdinand Sugatan Sr., may ganit dili 1 year time nga number of days in a year nga iphod the year after pag-submit sa impeachment. Si Seven Knights sa Ireland, si Noel Bagolaki nasa Tagbilaran sa Bohol, Nino Valdez Peñosa, para nako sayop na sa liderato ni Romualdez nga nung wa dayon aksyon ang complaint nga ipasaka nilang Dilima, pero sayop sa si Dilima nga nung ipasaka sila og articles of impeachment nga video kuwang og dili ligon. Na Nino Valdez Peñosa wa na gitoy mahimo manulisok ta sa tanan nga ato makitaan part na sa proseso kinsa may nag-expect na mao niya desisyon sa Korte Suprema. Unya, ano ba sulod man nato ang mga ni-file o impeachment complaint nga dili ligo na ilang. Mauro man ito naabot sa ilang panabot. Mauro man ito ilang nahipos ng mga ebidensya atong higayuna. I mean, what ba? Kinsa man ta nga manulisok? Part na sa proseso, kita doon na ba tayo gihimo? Ni-file man tayo atong kaugaling impeachment complaint. Nalaway man tayo nga dili ligo ng mga kaso nga gipasaka. So, kuan kining useless exercise in futility kada bitaw mo yung gamas bright pa tayo ni di man to ilang gibuhat nya di ta mahuman na kaya tanan ato naman to lisukon gawa sa atong kaugalingon. Si Edgar Miguelian, si Bernard Monte de Ramos, si Gerald Tito na sa Tondo, Manila, Timothy Gabriel, responder sa Tinago, Nino Valdez Peñosa, luwas si Cheese sa pagkakaroon, sige lang guest lang ta 6 naman lang kabuan, 6 na lang kabuan, Pebrero 2026 na, unta mapasaka na ang sunod nga impeachment complaint. Baltasar Gonzales, mao na resulta sa pagdali-dali sa impeachment. Watari Wang Yu sa Banilan. De Transco Hiltindes, Ana Therese Bermoy, taga Merisi sa mga nipirma sa impeachment complaint. Francisco Pilago Jr., pagkadaghan na bayang way gisulti sa konstitusyon, o niya nikalit lang og tunga karon na hilambigit na ang Vice President.
Beth Nakata sa Tokyo, Japan. Eric Anthony Ortega sa Argao. Nem sa Seda, nasa Singapore, o ba siyang asawa si Mary Jean. Amador Pilapil Jr., nasa Poblasyon Liluan. Si Polo Carpio ato pasalamatan ni hatag natog 50 pesos aron makalahutay hining ato mga programa. Si Kapitan Masoy Damaso Tumulak, may pagka-acceptable ra ang desisyon sa Supreme Court sa impeachment ni VP Sara. Ang pag-remove ni former Chief Justice Corona ni Chief Justice Lord Sereno through co-waranto is unacceptable. So, mas questionable ko na to ang pag-co-waranto ni Sereno. Si Francisco Pilago Jr., gihimo pa unta ni sa Korte Suprema, daghan untang na sentensyahan nga waysa ang nasalbar. Apil si Era, dili unta. Although, di mo man ito makonbikto sa Era sa impeachment, pero nataktak siya sa EDSA 2. Si Nestor Bernales, doon na pa ICC, o doon na pa kuno plunder na nag-ungong batong ni VP Sara. Si Mama Jo, by impeachment, impas ang 150 million pesos na usikan ang kwarta sa katawan. Jesse, kaniyat kay na reset ang atong comment box. Si Jesse Dominisak, wa na may ayo ning atong pamalaod, unsa may maayong ani, iya na lang siguro tag kumkum sa balaod. Gikan ni sa Jensen. Cebu Uptowner, Michael Josh, Carlo Cosina, Timothy Gabriel, Jose Yu, impeachment trial ni VP Sara ug boxing match ni Paste dili madayon sa pagkakaroon. Nem sa Seda, dili patas. Mura ko ng mga Duterte supporters ang mga maestrado sa Korte Suprema, Ginoo na lang ang mahibalo. Timothy Gabriel, si Men Alcoseba, binuang ang giingon sa Supreme Court nga wa patubaga si Sara, giimbitar bitaw siya sa Kongreso para patubagon, di man siya mutubag. So adto ni Sara patubagon sa impeachment court. Na apparently Men Alcoseba dili tumao ang gipasabot sa Supreme Court. Ang gusto sa Supreme Court atol sa impeachment proceedings hatagan si VP Sara og katungod sa pagtubag. Isip pagtagbaw sa due process requirement sa 1987 Constitution. So bag-o na nga requirement. One is guti sa 1987 Constitution. Pero binding man ang desisyon sa Supreme Court. Iman ang mga desisyon sa Supreme Court mahimong part sa jurisprudence. So, kung di ni malalis, kung mapatigbabaw ni desisyon sa Korte Suprema sa musunod ng mga impeachment proceedings, kailang patubago na ang respondent. Kailang hatagan ng kopya si VP Sara o mga sinumbong sa impeachment complaint o hatagan ng kopya ang tanang mga kongresista, papasaho na mga kongresista o magdeliberasyon na sila. Di na mahimong kalit-kalit ang impeachment sa musunod ng mga higayon. Mao na yung implikasyon ng desisyon sa Supreme Court. Si Cyril Rosalejos, siguro na makadagan si VP Sara sa 2028 haskag paita. Si Helen Amigable, feeling sad sa Supreme Court decision. Bebs Navarro, mao na'y tinuod nga landmark decision sa Supreme Court, let us support it. Si Elliot A., Leonin is eaten up by the system. Si Junjun Soriba, daghang kawatan sa gobyerno og seryos ang Kongreso sa corruption, ang House mismo ang mag-imbestigar sa pasangil sa ilang corruption. Si Felipe Loayon, the decision of the Supreme Court is very sad, overreached ang ilang interpretation. Si Angie Cabase, si Glory Tura sa Dias Cordova, si Odi Obiana, klaro kay Supreme Court nga mga tinudlo ni Duterte. Si Lourdes Laurito, kanang mga kongresista nga naglihok batok ni Sara, angay nila buhaton o eskwela silang balaod aron mabutan sila kay mga nilata ni mga personal Lourdes. Si Genaro Legaspi, pagkalisod, pagpaningil sa accountability sa mga impeachable officials. Human ining desisyon sa Supreme Court. Tinuod na, mas lisod na karon ang pag-exact o accountability kay daghan na requirements sa impeachment proceedings. Si Mama Jo na ingon, VP Inday Sara was cleared in COA. Dili na tinuod, Mama Jo. Gidisallow sa COA ang daghang mga transaksyon ni VP Sara. Si Totoy Basto, si Men Alcoseba, laing binuang sa Supreme Court, naghimo silang bag-ong mga rules na wa ikita sa 1987 Constitution. Usa nas mga gahom sa Korte Suprema, Men Alcoseba, nga iyang i-interpret ang balaod.
So part na sa actually gahom sa Supreme Court. Sa ako nang giingon, kining decision sa Supreme Court would form part of the jurisprudence of the law of the land. So karon, tumano na ni sa tanang hinungdan ang desisyon sa Korte Suprema. Hantod ba reverse? Ang umabot nga Korte Suprema, gawas nun man sa mo reverse ini. Pero as of today, unanimous ang decision sa Supreme Court, mao ni ang mo prevail ng mga lagda. Sa gusto natong sa dili. Si Jojo Manana, dili na sa Korte Suprema, na sa House of Representatives. Wa musubay sa saktong paagi. Atat kay ni file matangtang si BP SARA maong nangabalik na hinoon. The Supreme Court has done its job well. Si Norma Romarate sa Lahug, Nestor Bernales, akong paglaom mahukman si Inday Sara sa ICC. Si Rebecca Monares, si Nem Seda makadismaya ang desisyon sa Supreme Court. Si Anon Xavier, si Benny Pasa, nasa Surigao, si Josephine Angahas, si EJ, I totally agree with the Supreme Court who decides unanimously on this matter. It is the highest court of the land which is the most knowledgeable in terms of justice and constitution. Na EJ, mahimo pa ning iapilar. Maka-motion for reconsideration pang House or gamay na kay chance kay unanimous man ang desisyon sa Korte Suprema. Pero ang Korte Suprema in the past has reversed itself. So mahimo rin mabalik sa umabot ng mga Supreme Court. Suma katong kaso sa PAL, kapila ganito magbalibali ang Korte Suprema kaunom. Eventually, nidaog ang management sa PAL kay ilang abogado si Estelito Mendoza. Katong sitihon sa Karkar, Naga, Bugo o sa uban pang 16 ka mga syudad, kapila magbalibali ang Korte Suprema, murag kalima. Una, napatigbabaw ang legality sa pagkasyudad. Sa 16 ka mga syudad, apil at tulo ka syudad din sa ato ang Bugo, Karkar o ang Naga. Antonio Sanchez sa Alang-Alang Mandawi. Si Josephine Angahas, mag-unsa na malanta ini. Part ni Josephine sa proseso. O reacta sa desisyon sa Supreme Court atong sabton na desisyon sa Supreme Court o muumul tag atong baruganan o base ana ang atong musulod nga mga lakay. Kay part man ta sa demokratikanhon nga proseso. Virgilio Baril naa sa Katagbilaran. Leonardo Casas sa Dawis Bohol. Si CN Channel mosamot mangawat ang mga leader kung mauna ang desisyon sa Supreme Court paita sa mga panghitabo sa Pilipinas. So sad. Si Bill Ryan Rances, at least karon magkat-on na ang Kongreso sa pagsunod sa due process. Kung moduso na po sila og laing impeachment complaint next year, there should be no shortcuts in law. Actually, Bill Ryan Rances, ang gahom sa Kongreso, naghisgot naman rin check and balance, no? Mahimo sad ang Kongreso mupasar og balaod nga mag-define sa impeachment process. Mahimo sad mo ingon ang Kongreso nga ang pasabot aning 1987 Constitution mauni na di na kinahanglan ang deliberasyon. Mahimo rang laturon ang impeachment. Makahimo ang Kongreso pagpasar na mabalaod. Of course, mahimo sa ang Supreme Court mo interpret sa mabalaod. Kung questionon sa ang legality sa mabalaod, mahimo sa mo yun ang Supreme Court, sakto ang among interpretation sa yuk ni unconstitutional kiling balaura. So, muna check and balance sa usa ka demokrasya. Si Pasita Lumungsod, Jojo Banana, si Gander Kubing, mo shout out sa iyang wife nga si Emeline Molina. Pasita Lumungsod, ang balaod sa Pilipinas para ra sa mga adunahan. Si Erlinda Alsola, naa sa Tagaytay sa Vito sa Minglanilla. Live, gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, sa Amihanang Subo, uban ni Dr. Iris o ni CB, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagpaking-uban. Mabuhi ang kamatuoran. Kung makatabang mo aron makalahutay kining ato mga programa, makatabang mo aron makapadayon ta sa pagsibya sa kamatuoran. Makatabang mo aron makalahutay ta sa pagbisto sa kahiwian aron mahibawan sa ingon kapangilabutan sa kinabag-an sa atong katawan. Makatabang mo pinagi sa atong BPI account. Makatabang sa mo pinagi sa atong GCash account. Makatabang pagin mo pinagi sa atong PayPal account na nasa crawler o sa atong screen. Nagasalamat sa inyong pagsuporta.